panglawas, kung kami ng parayon sa pag-alagadya kanina. Magpasalamat kami kanino, inang mga sa Reverend Magapon, o kang Senior San Isidro, ang mahal na patron. O panalangin ni, kining pagbalay nga nakahikay ni ini, hatag kanilang mga grasya, ang ilang ikinanglan sa matag adlaw kinabuhi. Labi na si Antonia nga maoy host ni ining ilang pamilya. Tagi siya, Ginoo sa kabasko kanunay sa mga panglawas, o hikapa siya, tangtangi sa iyang mga ipamati, mga sao-sao, o ingon man usab kaming tanan nga ni akang dinhi panalikti kami kanunay uway kanang panakadaotan panaman o sa mga kalak nga ipahinungdan sa among mga pag-ampo hinawtan ta Ginoo kun apa man sila sa mga kasakitan sa purgatorio imo na silang padayonon diha sa imong kaharian nga way katapusan. Kining tanan sa ngalan ni Hesus nga buhi hari uban sa Espiritu Santo, Dios nga usahon sa kanturan. Amen. Sa ngalan sa Ama ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Kainan na. Present. You should. Ano lang ito? Makaikag jud Kalit sini. mukbang na naman. Mukbang na naman. Kana kay lamin na kay tusluan. Pwede may nakinom. Namot. Dali na mo. Kay ugto na. Abe, tanawa. Sini. Hani may gitimpla ninyo aninjong litson dyan. Dyan. May gitimpla ninyo aninjong litson. Hara mas manding. Asa des bim mas. Ako rin na. Ako ra ako. Kuha lagi kuha na ko. Kuha na niya. Abi. Mama sini. Dalayo. Ikaw pa. Wala siya ka. Ha? Tingin to. Hoy, nag-unsa mamo diha. Ano mo si Arnel? Dai. Ah, dai.
Kaon na si. Hay unja na. Sige kay. Panitra. Kalingawan, galing kag... Hasta depus Jomer tuas sa kuan. Tuas, mabini. Jumer. Kanya siya. Mapayabot ka rin sa anak. Pinsa. Sibog sa nebe. Ani doan. Magyari naman. Kaya na lang. Ano man ang imo? Di kuha nga ka na mag-panit. Wa pa may kuan. Wa pa may unod. Wa pa. Wa man lagi imi mo anhi. May bata. Batang gamay. Ano yan das ime? Di aram day dari insi. Majo pare kay pino pagka. Mas bibi day. Pangatagari Sprite yan. Oh, Gila. Kuy manang ginuot ko. Mga anak. Nangaon good. Ang hirap on good. Wa may na mag